kasuran nga nagpahigayon sa pre-disaster risk assessment. Ang bata ni Damalerio kanunay mag-monitor sa weather bulletin sa pag-asa para makakuha og update. Giingon nga karong Biyernes gabi ug sayong buntag karong Sabado, makasinati na ang buhol sa ulan-ulan ug hangin. Ang minuta sa meeting sa Provincial Risk Disaster kagahapon, iduso sa Office of Civil Defense 7. Samtang gipahibaw ni Gobernador Aris Aumentado nga ang lalawigan sa buhol, mao'y labing una din sa Pilipinas nga Global Geopark, human gipahibaw sa United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization kon UNESCO. Ang Bohol Island Geopark status gipahibaw atol sa ika-26 nga sesyon sa UNESCO Executive Board dito sa Paris, France kagahapon. Ikalipay ni Gobernador Aumentado nga mo'y nanguna sa paningkamot sa kagamanang probinsyal nga madeklara kini nga UNESCO Global Park o mao'y nanguna sa mga bulanon sa pagmaya sa kalampusan nga naangkon sa lalawigan sa Bohol. Matod sa UNESCO nga ang Global Geoparks mao ang single unified geographical areas dena mga sites, landscapes of international geological significance idumala kuban sa holistic concept of protection, education og sustainable development. Aduna na 195 ka sites nga gilang nga UNESCO geoparks sa 48 ka nasod ug ang Pilipinas ug New Zealand ang bag-ong nadugang nga network sa geoparks. Maapil na ang lalawigan sa Bohol sa 17 ka bag-ong geoparks sa Global Geoparks Network din kini naghatag sa platform alang sa international cooperation pagtugot sa Global Geoparks ug mga gustong maangkon ang status nga masawaan ang mga best practices ug pauswagon ang UNESCO Global Geopark brand. Si Gobernador Aumentado nga ang kagamanang probinsyal nga mao ang core management institution sa Bohol Island Geopark ang mapasalamaton sa mga membro sa technical working group, technical advisors og uban pa nga ni trabaho nga maangkon ang kalapusan nga mamahimong UNESCO Global Geopark ang lalawigan sa Bohol. Sa laing bahin, ang DE